Hello guys. Kabalo na ba mo unsa among trip karon? Kay maabutay man kuno barkada guys. Maong karon amo ang hadlokon kay talawan kito gwak-gwak sa una. Karon guys, amo ang hadlokon. Let's go. So karon guys, nagpadulong daw siya guys. Manago nami. Diya ka. Dito ko. Diri ko. Ako ato dito ha. Pasang mo to? Wala. Dali, bukan. Apa?